Ayaw ka to na isa. Gusto magulan man di agud karon. Ulan na gyud. Kana lang dako kay pag magulan ba ang cellphone no. Sige kana. Naman si buloy mo pasan. Muna siyang kuan kaslon guys. Para sa niuli. Ang yang mga bisman, tura yung mga bisman oh. Mga bisman. Ang problema ini yang groom kay wala. Pwede support. Pangit manikado eh, mura mo sa bridge. Mura lagi ko palpalani dyan. Lain man nga kalod yun, mura mo palpalani. Ang anang kayong nininay. Ako rin lang kalod ni mo dyan. Alnoy. Mura lagi ko palpalani. Ano magtayo? Huwag na nagkiti na sa motor. Yan na guys, ang ginasa ko. Ang magsunod mag-squat sa kuan. Uy, dapat. Muulan na gid karon ni taon. Ulan na gid karon ba? Di pa ta. Uy, sana ni hindi nakaanang pa dyan. Hindi matambunan niyang naong ba. Piling na edad ipagkatawa sa bukid man o syudad. Kauban ang pag-iitan nilang mga artista. Dano, no? Sayang puyuran. Buyuran na yan dyan. Buyuran yun. Ay, nalagbag na eh. Ano to sa kubag? Ano? Hala asang katong medyas na kabanguan. Tara kang bigay, may dyan na lang yan. Di ka tong abang ko. Wala magkita ko mura. Ay, inangan mo po, Denny. Tara na maglingaw, wag kang ang kaminaw. Sinagol katawag sa pool, kay bumisayang sa lida, papawalas ka bukol. Oh. Yawon. Ano, nana, Don? Don Henry yan. Fuck. Buwa ko kabulak ni Nanay Guyang. Sige, doon. Doon, hindi. Hey. Puro ang bulak. Hey. Kanay ba kanay? Hey. Hoy. May pamigas sa iya. Kaya ba ko ba? Hindi na ito. Ay, ko na, mamabas sa iya. Uy, sayang. Ilang itagana, siya ang magpalimot sa atong mga problema. Tara na maglingaw, wag kang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang ilaw. Biligin ang kuno ni nanay, ay. Mamad sana mga kaliwatan, ay. Tawag. Dili na ginang kuno nga nali. Ano niya pala Kailan may saguan sa location para mag-shoot. Sambot lang. Tanawan lang kunya kung saan kung saan. Ay, big, buyuran sa natubig eh. Pwede sanay. Saan yung mga PA na mga wait dito nga. Saan ko na? Buyuran sa nai mo. Dadala kang kopi ko na. Ano mo pangani ko eh. Mga plug nimo, sa mga plug nimo So plug. don't forget to subscribe sa among YouTube channel nga Daddy Chumi Comedy. And of course, pakipalo na lang po ang among Facebook fan page. Sakpan Tinago Katawa di Sakol. Going na sa location, mag-shoot me sa me. Thank you so much, shout out ya sa among mga higala nga padayon nga suporta sa among mga kabuang. Ma'am Royce, Ma'am Ate Biron. Thank you so much. And of course, Hong Kong Mamis. Oy, nagpagyain ko eh. Sakto na naling. Kaya kataong. Medyo init kayo. Distansya baga may among adtuan pero okay ra. Uy, katawa. Nay, ipay-pay na imong kwan, Nay. Ana, di mo mura sa paypay ni nanay. Hello, yes.
Bulkit man yan, utok. Hello guys, mga buwan namin lang, init tayo. Bitaw, ayun lang si katawa dira. Man pod share. Share pod, subscribe, share. Tara nang maglingaw, huwag nang ang kamingaw. Tatawon na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa, nakanatong kung hindi. Kinapis na ang mga besi, ako ni Boy Bulti. Tara nang maglingaw, huwag nang ang kamingaw. Tatawon na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa, nakanatong kung Panghaya nga Don Henry. Don Henry. Palimot sa atong mga problema. Tara nang maglingaw, huwag nang ang kamingaw. Tanawin na itong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa, nakanatuog. Hello guys, nanami mismo sa location diri sa mong area kung hain. Gi-prepare na mo for how many days para ani nga shoot. Hopefully okay ang resulta. Again, don't forget to subscribe sa aming YouTube channel Daddy Chumi Comedy and don't forget to like and follow among Facebook fan page Saksak Sinagol Katawa Bisakol. Ano siya among area karon? Sinagol, katawa, bisakol, kay bilis ay Asa ang baka nun? Ano ka diya tabi? Ako ba yaki na ni Mercedes? Uy, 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 uy. Ako ba yaki na ni Mercedes? Igno lang, palitan na lang magbalot. Wais na nay unang sa baka ko. Tinay, baka na, dito na. Sa putan. Assistant. Ladlok manggod ang baka niya ako pay-pay. Sabi niya kulalan siya. Oh! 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 Kuyan man yung baka. Gamay mong tina. Oy, ang isa ka camera lin. Kuyan man yung baka. Ah. Kuyan man. Ang sao man ay itigway? Ayun, gadlok ka. Gadlok ko man ninyo. Ha? Anara, anara. Ikaw pwede na inuha na din. Oh, gokoron ko ani ma. Ay katong tang niya. Doan lagi sila. Hoy! Agpasya ka din ulan, hoy. Hoy. Isab na pengunig na pabalik na pabalik. Ay, bala ka diay. Peng, ko sa baka peng. Buga kayong baka manira, oy. Ay, gadlok ka. Mga piang tanaw, oy. Kato lang kayo na yan. Naman niya. Kamad-kamad kong huling suri. Balik dito. Ko, oy, ato inayan ka. Kamad kong Ay pwede naman to kuha sa tong kuan. Ikot lang dire peng, ikot. Bulkit! Where is the baka? Ma! Uy! Uy! Ma! Bulkit! Agoy! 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 Where is the baka yun? Gusto niya anak ko. Tawan ko. Hindi na ako kinakaigo. Ang naihi. Ang bumper. Nakaigo! Hindi na ako mag-intro ko, yawa.
Ang pampers. Hoy. Yung ko din dagan kaayo. Kuha sa Dr. Pikaw. Ayun sa pansan di ko eh. Sa amok alit ako eh. Sa ay nakaihip ko pag-ayo. Dagan kay ko eh. Maparya. Suicide magudina. Mas angso palagi sa iyong sa baka na yun. Ako nakaihip. Hindi na ko eh. Awas kaihip ko eh. Ay, panay ko pa ito mamaya. Hindi na ko eh. Hindi, masok ko pagay ka sa... Awas kaayo. Masok ko pagay ka sa mo nila. Tanawang lipstick ni nanay ng wala.